Good morning. Ating ebanghelyo karon mabasa diha sa sinulat ni San Lucas chapter 18 verse 1 paingon sa 8. Ang sambingay mahitungod sa byuda ug sa maghuhukom. Unya gisagilo ni Hesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo ug dili gayud nila wad-on ang paglaom. Sa usa ka lungsod, dihay usa ka maghuhukom nga walay kahadlok sa Dios ug pagtahod sa mga tawo. Ug may usa ka byuda ni atong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghanyo nga panilipdan ang iyang katungod. Miingon ang byuda, tabangi in taon ako batok sa akong mga kaaway. Sulod sa taas nga panahon, ang maghuhukom midumili pagtabang kaniya apan sa katapusan miingon siya sa iyang kaugalingon. Bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios o pagtahod sa mga tawo, apan tungod kay nagsigi man og samok kanako kining maong byuda, panalipdan ko na lang ang iyang katungod. Kay kung dili ko kinibuhaton, magsigi siya balik-balik hangtod nga kaupsan akong pailob. Og mipadayon ang Ginoo. Pamatian ninyo ang gisulti ni atong daotang huwis. Karon, dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan? Nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabii? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag bakaha og pagtuo ang anak sa tawo dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot. Ang ebanghelyo sa tong Ginoo daygon ikaw namo o Kristo pagkamaayo na usab sa tong ebanghelyo karong buntaga diha sa sinulat ni San Lucas diin ang Dios nagpadumdum na sad nga siya gyud Ginoo. Miingon dinhi og mipadayon ang Ginoo sa pagsulti. Si Jesus gayud mao ang Dios, walay laing ngalan atong sampiton. Siya atong simbahon. Kita nagasimba kitang mga Katoliko nagasimba kita sa God the Father nga nasa Old Testament, God the Son nga sa New Testament, o God the Father o God the Holy Spirit. Kay mo nang giingon ni Jesus, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tutulo ka persona usa ka Dios nga matuod. Og si Kristo maong hulagway sa Dios nga dili makita. Siya ang matuod nga Dios. Amen. Wala laing Dios. Karon, kini nga sambingay karon, miisgot si Jesus og usa ka byuda. Unsa man buti pasabot sa byuda, sambingay man ni. Sa kalibutanon nga pagsabot ang byuda nabiyaan sa bana. Kana bang nabyuda na ilo? Muna siya sa kalibutanon natong pagsabot ha. Ang byuda na ilo. Og sa espirituhanong nga pagsabot niini, ang byuda meaning ang tawo. Ang tawo nga makasasala tungod sa sala nahimulag sa Dios. Tungod sa sala sa tawo, ang tawo nalayo sa Dios. Muning buti pasabot ini nga sambingay. Dili kini byuda gyud nga atong tanaon ang kalibutanon, kun dili ang pagsabot espirituhanon, kay si Kristo nagtudlo kanato sa espirituhanon nga paagi. Sa mga buhat nga espirituhanon, sa mga buhat nga langitnon. Kay sukwahay gyud ang buhat sa kalibutan ug sa langitnon. Mo kini nga gisambingan ni Jesus ang byuda meaning ang tawo nga nahimulag sa Dios tungod sa sala. Muning buti pasabot. Ug ang maghuhukom labaw nga layo kay sa Dios nga naman walay kahadlok sa Dios. Kay ang tawo nga walay kahadlok sa Dios anaa niya ang pagpasipala sa uban. Makasasala kaayo. Grabe siya ug sala nganuman layo gid kay sa Dios. Kay wala man siya kahadlok sa Dios. Di man siya mahadlok mangupil. Dili siya mahadlok manguliktag 10%. Dili siya mahadlok og panika sa uban. Muna, dili mahadlok og pangayo sa mga kabus aron siya mudato siyang kaugalingon. Muna siya ang maghuhukom. Muna siya nga buhat nga kalibutanon. Nahimulag sila. Ang byuda, nahimulag sa Dios tungod kay ang kaaway nga giingon dinhi kitang mga tawo nga nahimulag kita sa Dios, kita naulipon sa sala, naulipon kita sa yawa. Una, ang ebanghelyo karon nga maayo kaayo.
Kay ang tawo nga na mahimulag sa Dios puno sa pagpakasala, meaning ulipon sa sala, ulipon siya sa yawa. Muna nga biyuda. No? Karon, bisan tuod nga kining biyuda nagsigighanyo tungod sa iyang mga kaaway sa maghuhukom. Nadugay niyang dili unta motabang ang maghuhukom. Apan napura na siya sa salig balik-balik sa biyuda ug hanyo dito kaniya, wala mawad-ig paglaom ang biyuda sa pagbalik-balik ngadto sa maghuhukom ug mihatag ra gid sa kadugayan ang maghuhukom sa iyang katungod nga motabang siya sa biyuda. Gani gihulagway kini ni Hesus nga ang maghukom gani siya grabe kalayo sa Dios, wala siya Dios. Kay wala siya kaduk sa Dios, apan mihatag gani siya tabang ngadto sa biyuda sa katapusan, kay lagi napura na siya sa sigig balik sa biyuda ug paghangyo kaniya nga siya tabangan siyang katungod. Muna nga gihulagway ni Hesus kini nga bisan gani nga ang manghuhukom nga layo kaayo siya Dios sa Dios tungod kay siya walay kaduk sa Dios, mitabang pamanggani unsa nakaha ang Dios mutabang sa mga tawo nga iyang pinili. Okay? Pinili. Meaning, ang Dios gayud maoy mupili sa iyahang padaluhon sa iyang mensahe sa kamatuoran nga puno sa malumo ug mapaubsanon. Mo kana siya ang kinaiya sa Dios. Nga ang matuod nga magsasangyaw anaa kaniya ang pagkamalumo, pagkamapaubsanon ug maayo nga pagpasabot ug dili magsinggit-singgit, magsingka-singka nga hantod mangugat na lang ang liog. Di ba? Muna siya ang matuod nga magsasangyaw sa mensahe sa Dios. Puno sa Espiritu Santo. Kay gagiya man niya ang Espiritu Santo, mauna nga ang iyang kasing-kasing puno sa gugma. Dili magsinggit-singgit, dili mo ingon nga mga gahi mamukulo. Mauna nga giglinog ta tungod sa inyong kagay ulo. Dili ingon ana ang Dios magpasabot. Amen? Kita nga magsangyaw sa pulong sa Dios, kita nga mga pinili o mga kininawag sa Dios, una natong gitan-aw ang atong kaugalingon. Ay ha, kita musangyaw ngadto sa uban. Kay kun unsa gani ang naasulod sa kasing-kasing, mupuni mo gawas diya sa baba. Kay kun ang imong kasing-kasing puno sa kasuko, puno sa kasina, puno sa tigpa karon ingnon, mugid nang mugawas imong baba, mangugat ang imong liog tungod kay musinggit ka naman lang. Amen. Aron gid katuuhan. Amen. Dili ingon ana, kun dili miingon ang Ginoo, ayaw kamo paghunong sa pagampo. Muy ang tudlo, kinahanglan kamo magampo sa kanunay. Kaysa sige na tughangyo sa Dios sa atong gipangayo kaniya, dili siya maglangan sa paghatag kun kita ang mga pinili mong mabuti pasabot nga gilimpiwan na sa Dios daan sama sa iyang 12 ka apostoles, sa iyang gipili nga 12 ka apostoles. Katong silang tanan kay iya matong gitawag, iya na matong gipili, iya natong gipasaylo sa tanan nilang mga sala. Busa sila isa lang kasangpit nila, ang Dios mutubag dayon kanila sa ilang unsa ilang pangayoon, ihatag dayon sa Dios. Mutong pag-ayo nila sa masakiton, naulian diha-diha ang Dios. Nganuman gipili sila sa Dios. Mukining but ipasabot sa ting bangilyo karon. Ang Dios mo pili gayud. Busa kitang mga tawo maminaw gid ta sa tigsangyaw, sa tigdala sa maayong balita. Dili kita mamati sa false nga mga pagtulunan. Dili na to na angay paminawon nga kanang manakit ta, ingon nga gahi mo ulo. Dili ingon ana ang Dios magpasabot. Kinahanglan, malumo ikaw nga ang imong mga pulong mutuhop sa kasing-kasing ug sa huna-huna sa tawo. Kay ang pulong nga gihatag sa Ginoo dinhi kanato, iyang gitanom, mutubo ka na og mulambo nga unsa man ang mga hiyas nga atong madawat sa pagpatunon ni Hesus. Anaa nato ang pagka mapailubon, mapaubsanon, maluluyon, malumo, manggihatagon, mainantuson. Kana nga mga hiyas. Mo kana ang mutubo nga grasya dinhi kanato sulod sa atong kasing-kasing.
Pero kung anaa gani ang kasuko sa kasing-kasing, anaa ang dili iya sa Dios kana. Ha? Uni atong timan-an nga daghan karon nagtudlo nga hala sa panginadlok, hala sa pangbasol, blaming dili ingon ana. Ha? Ug karon ang Ginoo mao ang atong hustisya, mao ang atong huwis. Muna siya si Kristo mao ang atong tig panalipod. Siya ang good nga maghuhukom. Kinsa man di ang hukom nato, di ba ang Dios? Wala lain mohukom. Kinsa man di ay ang muluwas nato, di ba ang Dios? Wala lain manuluwas, ang Dios lamang. Muna nga na akong nabasa sa Facebook, pwede kinakong pagkaluoy, miingon siya, ayaw ka magsimba ni Kristo? Kay propeta lang na siya. Unsa ingon ni Kristo? Ani ay labaw pa sa propeta. Siya ang iyang buti pasabot. Siya ang labaw sa propeta. Mingon siya, wala lain nga milagro nga akong ikahatag, kato lamang na itabo ni Jonas. Gadiin si Jonas, tulo ka adlaw, tulo ka gabi sa sulod sa tiyan sa isda. Sama man to niya. Kay siya pulutuson, tulo ka adlaw po siya. Dito sa mga minatay, munang nasa krido sa mga apostoles. Busa kita na ay krido. Mga hanay nga mga pagtuo sa Dios, muna ang atong mga 12 apostoles. Amen? Kinsa man ang unang Santo Papa, si San Pedro mo yung gibinlan. Kay siya, Ginoo man. Gibilin niya yung katungod dito ni Pedro. Nga tawo, nga iyang pinili. Dito tamutuo sa grupo ni Kristo. Nagitukod ni Kristo. Amen. Kay mo ka nang nagsangyaw sa kamatuuran, kay ngano ang Espiritu sa Dios nagauban, diya kanila hantod sa katapusan. Ug mao kini iyang gitudlo sa iyang apostoles. Wala mo siya nagtulo nga singgit-singgitin ninyo. Ingnan yung mga gahit mong ulo. Wala. Dili ingon ana ang Diyos. Suma ang Diyos nagtawag sa mga makasasala. Nausab sila. Dahimo silang malumo. Kaya kung wala ka nausab ang tawong sao man niya pagsangyaw. Sakti nuod. Diba? Munang mga bakak among gawa sa baba. Halara sa pagsigit tudog sangyaw. Pero isog kayo. Saan pagsabot nga singgit-singgit? Ang tao po na naulo. Mangurok. Dili ingon ana ang Dios. Amen? Kay ang Dios baya dumdum mo nato puno sa gugma. Kay siya ang tinubdan sa gugma nga huway paglubad. Amen? Muna siya ha, ang Ginoo karong adlaw nagpadumdum ka nato, ang atong Ginoong Hesus nagpadumdum ka nato nga dili kita munong sa pagampo ang iyang mga pinili bot pasabot naglikay na sila sa pagpakasala. Mahadlok na sila sa pagpakasala. Nga naman, munang matuod, madlukon sa Dios. Pero kung wala gani ka nahadlok sa Dios, moingon jud kag mga gay mo gulo, kadi mo mati, gilinog na gid na. Okay. Kana, dili na iya sa Dios. God bless us all.